taga Kinman, taga San Carlos. Pampanga man. Pampanga. Ay, ano nga, masyado ang sakit. Bigat mo ipapupuyo ko ta katulad ka kung tanto. Ana po nyo may kinawa, may Wala. wala to, ya ka connected May sa mayo. harang. Si Mayo ko ano, narumod ko katoy kanya ya. Saya. Diretso yan. Ito ay. Isang diretso mo tanto yan. Ya. Katon takyo so ka makantay man. At ka tutul mo kin lipanti. Okay. Ah. Dito po mo. Anta may gamot ko talagang ken. Alawang gamot na king labat ha. Wala ka bulatan tuta. Normal ba yung panag-tutul ko tayo no. Biglang ko talagang tapos lang may harama akin. Agi Ang kapag kan. yan. Nung sa man, 3 years ago wala may nakarikod dyan. Bata. Ano eh, kasi dyan sa paway ang tumantar, hindi mo pagpagay. May paway, nilubang may putsukan sa Santa Barbara paway to. Ano kilo? Ay no siya. Yan mo bil. Inaati larang may amay lang inato eh. Yan. Yan kilo. Pinotok mo yung kumpare. Ya. Watan. Yan to eh. Kukabat mo. Maski na balog. Iba ganyan. Ama niya daman. Ikan. Hindi ha. Santa Barbara naman. Payas. Ama na mo. Payas. Payas, mamay kiyan, wala alog. Oh, singali alog. Dito lang. Balang ko si Kian. Malunggay tinapay ni Tisoy kanto. Oh. Jai. Ito tingnan mo. Yan ya. Kan nala. Kakonektaan to dita. Yang masih mau kita doon, kabunod niya. Katulad niya, ka na yari na pili bunod. Tanong na pili ka bunod. Ikaw makalagay. Ay ka kinto agad sali. Oh. Taklay, sali. Taklay sali. Yan. Tawa ini pun. Aksidente motor agak makalagay. Di. Marike, agad yun miniyon. Oo. Malagay. Malagay. Kung napipilit, Pati sipo ko ba? Wala raman manirutod. Pinantit. Kakarapos yun tayo ame. Tilapin ang karnin ang basa-basa. Isang buto, isang Amo bili na yan ka. kasirulan. Ta ko kakablitan. Pupuyo kan na ba? Ano mo? Simula na eh. Ano naniman? Oo. Bayag no. Ano ba yung ba? Anong nga mo ilabo sa akin man? Isa mo ilutog. No, no. Marunan. Luna, pailo mo si Rin. Unsil ka. Luna, pailo mo. Isa mo. Katsyo ma. Anti. Kutod. Talam. Para pantay. Kaya suki na gajaan eh. Taluran po kuya. Noong tatag ka, mabubukot ka. Katutay ka yan. Katulad na usayo ko, naputang nabutol na si Bo. Pero mamarunong tayo ipaw ito, agad nabukot. Para Tan. ganita kanto gana buko. Along po ba ko na? Si kaingon. Ito, supply mo pailo na tayo. Sakit lang balag mo. Ya kinta sobre kuli.
Pana alsa ang bula. Ni Korea sama din. Ah. Tiles. Kurinyis ka. Ayaw sunita ang tatlo. Ha? Ito lang gulay siya, natutulong ko yung ulat. Naroon mo tandal ba tayo? Diba? Yung mawila ko na. Tanan inay inilot dahil makatata inanap de ulat tulas sangat siya nakukurente. Basta ikulani mo ba? Taklay mo, ano na puter, ipaw kong tampo lagi. Oh? Mm. Toy. Ha? Ha? Wah. Ate, ito po yun. Patabag ka din siya, kasi ang pain ito siya. Ha? Mataba? Puman. Ano, patabak ako no. Tabala. Ay, Ang pataba ni. Yan. Mabung ni. Ano, matabak ako no. Yo. Kapag ka. Oh. Tasyo ka eh. Ano, patabak ako no. Sobrang nasusobrang tikul ito mo Kasi kasi. sa pambatabang.